Medyo mingubos ang mga negosyante nga nag-renew sa ilang mga business permit niining tuiga. Kay nung duman nga nag-renew ang mga negosyante sa ilang business permit niadtong bulan sa Enero 2026. Sa pagkighinabi ni Konsyal Cecil Co, Chairman sa Committee on Economic Enterprise sa Sangguniang Panglungsod, dili palang dugay, matud pa niya nga sa miaging 2025 adunay nag-renew nga mga negosyante nga mikabat og 4,599 o niining tuiga 2026 mikabat na lang og 3,843 ka business application. Sa maong numero, mo diferensya og 700 kapin ka mga businesses nga nag-renew sa business permit. So last 2025, we had a total of 4,599, kulang na lag isa, 4,599 businesses diri sa ato ang city. As of yesterday, we had 3,843 business permit applications. Si Konsyal Cecil Co sa Sangguniang Panglungsod, posible sa pag-ubos sa nag-renew sa business permit ang pagsaka sa bayronon sa business permit. Naginaot si Co nga mutaas pa ang gidaghanon sa nag-renew karong second quarter kaya naa pa man punta sa first quarter. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.